Before pa ni buto nga aksyon, naana niyo? Yeah, ang idol ng masa nga si April Boy. Pero naimpas daw ang kinabuhi ni April Boy nga di na daw mo strong iyang junjun tungod sa kakusog daw ani mo inom. Kaya atong baskog pa, makahurot daw nig napulo ka San Miguel sa isa ka adlaw. Seriously? Baka diabetes na ng beer? Ay sa karon tani nga istorya. So 40 days video atong hisgutan ng kinabuhi, kaagi sa kasakit, kapait, sakripisyo nga gibuhat sa idol ng masa na si April Boy. Tara, istorya ta. Bakit ba ako laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Si April Boy Regino or Dennis Regino sa tinuod nga pangalan. Nga gipanganak atong April 9, 1961 dito sa Marikina. Gitawag siya April sa iyang ginikanan kay syempre April man siya na tao. Ug sige na noon siya kaalaan nga babae tungod sa iyang pangalan nga April. Maong sa ka-bright sa iyang mama, gidungagan rag boy, so April Boy. Sulba na problema. Sa bata pa lang nis idol, sige na siya tabang-tabang sa iyang ginikanan sa pagbaligya-baligya og mga saging, turon, kamutik kayo ug uban pa. Pero lahi sa iyang style guys, kay samtang na maligya siya, gakanta-kanta siya para makadani og daghang customer ba. So kay kamao man sa blagi mo kanta, ang iyang mga customer dili na lang kay ang saging ang tuyo sa iyaha, kundi mo palit na kay para pakantahon si April Boy. Paldo siya kay daghan na may ganahan sa iyang style. Pagtungtong sab di idol og 10 anyos, nagsugod na sab siya apil-apil sa mga amateur or singing contest ba, amateur way tawagan na sa mua. Tapos ug makadaog, iya sang ihatag sa iyang mama ang sapi para pangdugang konsumo sa ilang balay. I mean, lisod yun ang kinabuhi nila April Boy. So, bisan sakit sa buot, nakadecide siya nga muundang og eskwela ug magpadayon sa pagkanta kay mo income naman siya para makatabang sa ilang pamilya. So, kanta-kanta na si April Boy sa mga bars, pista, ug bisan asa na lang ang lugar kung asay pwede tukaran. Ug sa buntag, ang iyasang tirada is ga-sideline sab siya sa isa ka bakery ug trabaho. Ginatawag pa gani isa sa una, dalakantsaw ba, panadero sa umaga, singer sa gabi. Pagtungtong 18 anyos ni April Boy, naka-decide siya nga mo abroad. Siyempre, para mas dako nga income ug sa iyang pangandoy sab nga mahimong professional singer. So lupad siya Japan, singer entertainer yapon siya didto. Ug sa wa madugay, iya ra sang gipasunod ang iyang duha ka igsuon nga si Jimmy ug si Bingo. Nga atong time is batak na sab sa pagkanta-kanta. After pila ka tuig didto sa Japan as singers, 1993, balik Pinas ang magsuon. Ug diri na nila giplano nga ipadayon ng ilang mga original nga kanta. Ug didto na sab namugna ang pangalan nila as April Boys. Ginapasa na nila ang ilang mga demo tape sa mga recording companies diri sa Pinas. Pero wala gyud bisag isa nga nidawat sa ila guys. Pero wala gyud sila ni surrender. Ug tungod sa suporta sa ilang ginikanan, nagsakripisyo ug gibaligya ang ilang yuta para maka-record lang ang April Boys sa ilang pinakaunang album. Kibali murag sila na lain nang munay og gasto ba kay wa may midawat sa ilang kumpanya lagi. Ana sila, mao na ni part ato na lang buhaton ani is mag-distribute sa mga radio stations para ma-play atong mga kanta ug tuloy-tuloy na ni buto na ta ni. Pero wa gihapoy ni dawat nga mga radio station sa ilang mga demo tapes guys. Pastilan. Ug ang nahitabo pag hinuon, giingnan pa sila wa daw sila chance kay mga baduy daw ilang mga kanta ug dili daw patok sa masa. Imagine, gihatag na nimong tanan sa iya, gibuhat na nimong tanan para sa iya, pero wala gihapon daw kay chance. Pero usahay, bisan pa man sa mga rejection sa kalibutan sa atong mga efforts, isa ra ka tao atong kinahanglan, ang tao nga mutuo sa atong mga panglagtaw. Ug ang isa ka DJ nga nituo sa ilang nga maoy naglakas loob nga i-play ilang music on air, is walay lain kundi si Baby Mike or mas nailhan nato ron as si Mike Enriquez. Ug didto na dayon ni buto. Ug ang mga record companies nga nagbalibad sa ila sa una, mauna say naggukod sa ila karon guys. Ug ang ilang napili is ang Ivory Records ug naka-release dayon sila pinakaunang album atong 1995 nga Dugong Pilipino. Naa diri ang kanta nga Pastilan Kalami ra mabirahan sa videoke. Ang sanay laging makapiling nga syempre pretty sang butuha. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Pero ang problema guys, imbis buto na sila, medyo na ay wala pagkasinabot ang magsuon. Nihawa si Jimmy ug Bingo ug nagpadayon nga duo na lang sila, while si April Boy nagpadayon sab as solo artist na lang.
Ug 1995 naka-release si April Boy og solo album under Ivory Records gihapon sa title nga Umiiyak ang Puso. Aw, unsa pa man di ay? Sunod-sunod pa ang mga albums nga butuyog kayo ug didto na dayon siya gitawag sa title nga Masa Idol of the Philippines. Napagani ni siya ikanta nga gihimog timsong sa isa ka teleserye sa una nga buto sab kayo, ang Esperanza. Pila edad nimo aning panahon na? Esperanza, kahit magkaibigan. Pero ang pinakabutog yun ni April Boy nga gihimo is ang kanta niya nga Di Ko Kayang Tanggapin. Kay naa diri ang mga action nga manglimbawt imong balibog musaka ng kamot ni Idol nga nahimo na gid niyang trademark kauban sa pagpanglabay og mga kalo. Di ko kaya tanggapin na mawawala ka na sa akin. Nigawas sa Miss April Boy sa mga salida guys, artista na yun ng mga moves. Parehitong salida nga Takot Ako sa Darling Ko, Mrs. Kong Hudlo, muuban pa. Pero 2009, isa ka balita ang nibungkag sa gahi nga bahaw guys. Prostate cancer og didto na sab siya nagpatambal sa Amerika kay didto naman sab sila nagpuyo sa iyang pamilya. After 4 years, 2013, nigawas ang balita nga okay na daw si Idol. Ug syempre, nalipay sa mga fans ug nag-expect pagdaghang atangan gikan kang April Boy. Pero, pag abot 2015, na-diagnose na sab si April Boy guys. Diabetic retinopathy. Komplikasyon daw sa diabetes nga pwede kang mabuta. Ug sa kadugayan, ni hinay-hinay na gyud kawala ang pananaw ni April Boy. Ug didto na siya hinay-hinay nagpalayo sa musika ug sa iyang career. Syempre, depressed gyud guys siya. Ug nakaunahon na nga unsa pay pulos aning ginabuhi Ug sa panahon sa kangit-ngit, dito sab niya nakita ang kahayag sa Ginoo guys. Ug naghinay-hinay na sab siya paduol sa simbahan. Ana siya, sa katong buto pa daw kaayo siya, hapit na sab daw niya makalimti ang Ginoo ug asa siya gikan. Ug unahon na niya, tuloy-tuloy na gyud ang kasikatan ba. Nakahimo pa gani siya kanta nga tanging hiling, nga di lang basta kanta, kundi pag-ampo ug pasalamat kay Lord ba. Tanging hiling ko lang, Panginoong Jesus. Pero November 29, 2020, alauna sa kadlawon, gidala sa ospital si Idol ug didto na nakita nga naa siya grabe na nga sakit sa bato. Problema sa pagginhawa nga critical na gid guys. Schedule na ta to diretso sa iyang treatment pero wala na gid gikaya sa lawas ni Idol guys ug naimpas gyud ang iyang kinabuhi atong adlaw sa edad nga 59. Takot na akong umibig, ayoko nang maging baliw. Siguro nawala na si April Boy pero magpabili ng iyang mga kanta o istorya sa kinabuhi nga angay gyud sa panaminan sa mga tao. Gikan sa kapobrehon, naningkamot, nibuto ang karir ug syempre kinahanglan di gyud ta makalimot sa Ginoo. Rest in peace Idol. Peace out yo. Ito talaga ang idol ko. Shoutout na ko sa nagpa-wash out atong niagi na itong video na si Shara May Baba from Asuncion, Davao del Norte, Jory Valib from Siquijor, Meben Anakaya from Hinguog City, Sadico Civeles from 10 Civil Military Operation, Tagum City, Ryan De La Vida from Kabangkalan, Negros Occidental, Janjan Tejas from Negros Himalulod, Janice Obensa from Camotes, Lacy Punk Baila from Karkar City, Cebu, ug Audrey Hana Villanueva Predog from Sandawa, Davao City. Palit ng t-shirt guys ba.